Misa pasalamat alang sa adlaw na tawhan ni Liana Dailan Basaka, blessings and good health, halad gikan ni Eljan Basaka and family. Misa pasalamat alang sa adlaw na tawhan nila ni Maritel Alison ug Miko Alison, halad gikan sa Alison family. Misa pasalamat halad gikan ni Senior San Jose, Santo Tomas de Villanueva, Senior Santo Niño, Jesus Nazareno, San Vicente Ferrer, Birhin sa Rigla, Birhin sa Lourdes, Birhin sa Guadalupe, halad gikan ni Violeta. Petition for the success of Hold Christian Life Program, halad gikan sa Hold N1 B2 Chapter. Petition for Leo Iparagiri, Neptali Catalonia, Tata Kerubin, that he will receive the gifts of tongues during the baptism in the Holy Spirit on Saturday, halad gikan ni Noel Cabajo. Petition for the give us good health, success in our business, protection and guidance for our whole family, and abundance, halad gikan ni Violeta Retiza and family. Ato usab ngay apil sa tumapagampo, kining musunod ng mga kalag. Ang kalag ni Lydia Paulino Narcisa, Angelina John Paul, o sa tanang kalag sa Purgatorio, halad gikan ni Lynn Oliveros, and Nakwa family. Sa kalag ni Fermin Eufrosena, Bia Bernadette Arlene Montano Sr., halad gikan ni Lenny Kiseo. Sa kalang ni Josephine, halad gikan sa Codilia family. Sa kalang ni Manolito Loida Edmundo Sr., Bonifacio Salvacion, halad gikan sa Borbaho and Kamay family. Sa kalang ni Adelito Zacarias Jr., Natividad Angela Almira, o sa tanang kalag sa Purgatorio, halad gikan sa Borbaho and Kamay family. Sa kalang ni Ernesto Jose Eldefonsa Romarico Cecilio sa tanang kalag sa Purgatorio, halad gikan ni Belty F. Jaime. Sa kalag ni Adoracion Jolian Seriaca Epifania Lucela o sa tanang kalag sa Purgatorio, halad gikan ni Jose Francisco Lumapas and family. Sa kalag ni Amalia o sa tanang kalag sa Purgatorio, halad gikan sa Hoyo family. Sa kalag ni Agustin Ray Agustin, Paulina Cornelio Ascension, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, halad gikan ni Roda Labares. Sa kalag ni Rosita, halad gikan ni Rosminda Matbagon. Sa kalag ni Romana Paulino Alejandra Francisco Danilo, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, halad gikan ni Gladys and Rufino. Sa kalag ni Angelito Antonieta Sofia Rogelio Sr., Elisa o sa tanang kalag sa Purgatorio, halad gikan sa Himpayan and Aranti family. Sa kalag ni Chofila Elpidio, halad gikan ni Evelyn Maniago. Sa kalag ni Mark Angelo, halad gikan ni Lance Bungkak and Philip Bungkak. Sa kalag ni Alweno Manilinia Rosalina, Emiliano Carolina, halad gikan ni Shirley Garbo. Sa kalag ni Rodolfo Aquilina, Rosario George, Juan o sa tanang kalag sa Purgatorio, halad gikan ni Rina Quizon. Sa kalag ni Rodolfo Placido, Sabina Manuel Felix o sa tanang kalag sa Purgatorio, halad gikan ni Rina Quizon. Sa kalag ni Wilmar Mario Ramil, Dino Olimpio Carolino, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, halad gikan sa Alison family. Sa kalag ni Isabel Rodrigo Timoteo, Adrian Carlito, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, halad gikan sa Alison family. Sa kalag ni Jose Nicanor Carlito, Basilia Andres Elena, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, halad gikan ni Violeta Retiza and family. Sa kalag ni Alejandro, halad gikan sa Luzon siblings. Alang sa kabos ng mga kalag sa Purgatorio, ilabi na sa katuyuan
sa tanang sakop sa servants of the suffering souls, apostoli. Pagampo alang sa posiso sa kanonisasyon sa alagad sa Diyos, halangdong asobispo Teofilo Kamumot, palihog mangluhod, sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom o kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya o nga gugma alang kanimo, mawang naghimo sa imong alagad, halang don Teofilo Kamumot, sa paghalad sa iyang kinabuhi, diya sa pag-alagad kanimo, isipari o obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pagampo, ug mangyatagon sa gugma, alang sa kabos, ug sa mga nanginahanglan. Itugot ngang iyang mga hiyas, maghatag sa tanan, ug makanunayong panig-ingnan, o makita sa simbahan, nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo, alang sa pagpasidungog, nining imong alagad. Mapaubsanon kaming nangaliyupo kanimo, nga imong itugot kanamo, kining among gipangayo. Dinhi ibungat ang inyong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo imong anak nga buhi ug hari, uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog maglingkod.
ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing hingpit, daygunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw, ubulang adlaw, tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong ngayo. Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita pagsaulog ni kakawhaag tulo nga Domingo sulod sa tuig. Nagakupisala ko sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akog dako uyamot sa unahuna sa pulong sa buhat sa wala pagbuhat si kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanan ta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan, pasayloon sa atong mga sala, danon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami. Himaya sa Dios dito sa langit. Ugadain sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos ang Ginoong Hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadai kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesu-Kristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtam sa sala sa kalibutan, kahaloy ikami, ikaw nagalingkod sa tuho sa Amahan, dawat ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang
lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos sa mga mahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kaming giluwas, o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan, o dada kami nga nasa langit, nga maong kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ingna ang nakabsan nagpaglaom, pagmaisog ug ayaw kahadlok. Muanha ang imong Dios aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway ug iya kamong luwason. Makakita na unya ang buta, ug makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakul, daw lagsaw, ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay didto sa kamingawan, mudagayday ang tubig, ug may mga sapa na ang disyerto. Ang kaanindot sa balas nga init kaayo, mahimo ng usa kalinaw. Ug ang niliki nga yuta, mahimo ng tinubdan sa tubig. Ug sa mga dapit, diin bugang ug kupong-kupong ray na nubo, ug gipuy-an sa mga lobo, manubo na ang mga sagbot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dayga ang Ginoo, kalag ko. Dayga ang Ginoo, kalag ko. Ang Diyos ni Jacob, matinumanon hangtod sa kahangturan. Nagapadangat sa katarong, alang sa gidaog daog. Nagahatag og pagkaon sa gigutom. Ang Ginoo nagaluwas sa mga biha.
nabangon kanila nga nahilo ka pa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo na nalipod sa mga langyaw. Dayga ang Ginoo kalahag ko. Gibuhi sa Ginoo ang mga ilo ug mga balod. Apan iyang gibawo ang paagi sa daotahan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios ang Sion, latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Dayga ang Ginoo kalahag ko. Kinutlo gikan sa sulat ni Santiago. Mga igsuon, kamo nga nagtuo sa atong halangdong Ginoong Hesukristo, angayan ninyo pagtagad ang mga tao. Pananglit, may usa ka dato nga nagsingsing og ulawan ug luhog pamisti. Mutambong sa inyong pagsimba, ug mutambong usab ang usa ka kabos nga nagkagidlay. Kuntagdo ninyo pag-ayo ang luhog bisti, ug muingon kamo kaniya. Dire kalingkod sa labing maayong lingkuranan. Apan, muingon kamo sa kabos. Tindog diha, uling ko diri sa akong tiilan. Nakasala kamo sa inyong pagpihig-pihig sa mga tao ug sa paghukom sa dili matarong nga paagi. Pamati kamo, minahal kong mga igsuon. Ang Dios nagpili sa mga kabos ni ining kalibutana aron mahimong dato sa pagtuo ug aron makapanag-iya sa gingharian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya,
mibiya si Jesus sa yuta duol sa Tiro ug milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gipadala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Hesus. Ug mihangyo sila kaniya ng iyang mga kamot itapion niya sa tawo. Busa gipahalayo siya ni Hesus sa mga tawo ug gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tawo. Unya gitutuhoan niya ang iyang mga tudlo ug iyang gihikap ang dila sa tawo ug mihangad si Jesus sa langit. Nanghupaw siya ug miingon sa tawo, ipata nga sa ato pa maabli ka. Diha makadungog na ang tawo ug maayo na siyang musulti. Ug ipinahan silang tanan ni Jesus sa dili pagpanugilon ni ini kang bisan kinsa. Apan hilabihan ni noon ilang panugilon ni ini. Ug natingala pag-ayo ang tanan ug miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan bisan gani ang mga bungol yang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti. Mga igsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Manglingkod sa makadiyot mayong gabi ka natong tanan ani kita sa ikakahaagtulo nga Domingo sulod sa tuig. Ang atong mga pagbasa karong Domingo nag-asoy kanato sa Ginoo nga naghimo og mga milagro, mga dagkong mga butang ngadto sa mga gitawag og PWD, persons with disability, sama sa mga buta, sa mga amang, mga bungol, no, sa atong nadungog sa unang pagbasa og sa ebanghelyo. Giayo niya ang mga masakiton. Sa unang pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaias, gipili sa Ginoo si Propeta Isaias sa aron pagdasig sa iyang katawhan nga nabihag dito sa Babylonia sulod sa 70 ka tuig. 70 ka tuig nilang pag-antos sa ilang pagkaulipon. Gipakaulawan sila sa hari, gipasakitan, gipakaubos, gitamay, gisaway. Pero kining nahiagian sa mga Hudiyo dito sa Babylonia, gituyo kini sa Ginoo nga sila bihagon sa taga Babylonia tungod sa ilang sala, sa ilang wala pagpamati sa tingog sa Ginoo, nahimo silang bungol. Sa ilang wala pagdaig o pagsimba o pagpasalamat sa Dios sa Israel, nahimo silang amang. Ang ilang pagtalikod sa Ginoo, wala silang musubay sa saktong dalan, nahimo silang mga buta sa kamatuoran. Sa ilang pagdaog-daog sa uban, nahimo silang buta sa katarong o hustisya. Pero may abot yung higayon nga naluoy ang Ginoo kanila, mao nga iyang gipadala si Propeta Isaias sa pagbalita nga ang Ginoo moabot aron pagluwas siyang katawhan. Gisilutan sila sa Ginoo dito sa Babylonia, dili aron puuhon, kundi aron pagpanton, pagdisiplina, pagtarong kanila. God punishes the Jews not to wipe them out completely, but to correct them. God brought these sinful children into troubled waters, not to drown them, but to purify, to cleanse them. Amo ni rason ngano nga sila gibihag, gipatagamtam sila unsa kapait ang kaning makasasala o the effects of sin. Doon naging mga pag-antos. Muna sa unang babasa ito nadungog dinhi ato pa ni Propeta Isaias, pag maisog o gayaw kahadlok, muanhang imong Dios aron pagpanimalos imong mga kaaway ug iya ka mong luwason. Makakita na unya ang buta o makadungog na ang bungol, maglukso-lukso na ang bakol, dalagsaw
ug mag-awit ang amang sa kalipay, kay dito sa kamingawan mudagayday ang tubig ug may mga sapa na ang desierto. No, mahulagway nato sa kuan kani kaluoy sa Ginoo nga bisag iyang gisilutan ang iyang katawhan tungod sa ilang pagsimba sa mga Diyos-Diyos, tungod sa ilang pagtalikod sa Diyos, sa ilang pagpaminaw sa iyang mga pulong, pero naluoy gyud ang Ginoo. No? Muna sa ikaduhang pagbasa usab gikan sa basahon ni Santiago, nga giawhag kita nga dili kita magpihig-pihig. We should not discriminate in treating our brothers and sisters. Dili kita magpihig-pihig kinsay atong tagdon. Kay kung magpihig-pihig kita, atong gihimo atong kugalingon nga buta sa katarong, buta sa kaangayan. Kay wala ta kahibalo nga ang Ginoo di ay gusto o pag angay-angay, no, gusto siya kanang mugtagad kita sa usag-usa, kay we should treat everybody equally because we are all children of God. No, gipahinumduman kita nga dili kita magpili-pili kinsa itong tagdon. Matupad dinhi ni suwat ni Santiago nga pananglit may usa ka dato nga nagsingsing og bulawan og luhog pamisti motambong sa iyong pagsimba og motambong usab ang usa ka kabos nga nagkagidlay kun tagdon ninyo pag-ayo ang luhog biste ug mayon kamo kaniya diri kalingkod sa labing maayong lingkuranan apan moingon kamo sa kabos tindog diha og lingkod diri sa akong tiilan nakasala kamo sa inyong pagpihig-pihig sa mga tao ug sa paghukom sa dili matarong nga paagi. No? Ato pa og ato ning buhaton nahimo kitang buta sa katarong. Wala nato tan-awa nga ang tao di ay bililhon bisag unsa siya kakabos, bisag unsa siya kaubos. Doon na siya ay balor, doon na siya ay bili. No? Ang bili sa tao labaw pagbili sa bulawan, mga butang, mga mananap ug mga tanom. Kay gibuhat kita sumala sa dagway ug larawan sa Dios. No? Muna ang kabililhon sa tao wa magagad siyang hisura, siyang pamustura, siyang porma, siyang pitaka. Ang kabililhon sa tao na siyang pagkabinuhat sa dagway sa larawan sa Dios. No? Muna itong the very foundation of our human dignity is our being the image and likeness of God. No, kay subo kay paminawon nga dunay mga tao labi na sa mga kumbira ilalang tagdon tong mga ibitahon tong mga naana nagkaog baboy, no, nga lami kay nga naana nagkaog laming sudan ni kumbira lami gyapon idulot kanila katong mga pobre nga pirmi lang ginamos adto gyud kusina maghuwat lang dunay sobra, no. Kunya ang mga kabos pirmi lang yung kuan gidaog-daog gihikling, no. Kunya muna matupan sa Tiago pamati kamo minahal mga igsuon ang Dios nagpili sa mga kabos ning kalibutana aron mahimong dato sa pagtuo aron makapagniya sa gingharian nga iyang gisaad sa tanan nga higugma kaniya. No? Niya sa Ebanghelyo atong nadungog mo gihapon, no, si Jesus mianhi aron pagluwas sa atong mga lawasnon nga mga balatian o nagluwas siya sa atong mga kalagnon nga mga panginahanglan. Jesus came into this world to bring healing to our physical infirmities and to bring salvation to our souls. Yang gipasig uli kanato ang atong mga kakuwang. Pagpahinumdom kanato nga ang Ginoo mianhi aron pag-ayo. Mato pa sa basahon sa Henesis
sa dihang nahimo sa Ginoo ang tanan. Human niya himo ang tanan, nakita niya nga ang tanan niyang nahimo maayo. After God had created everything, He saw that what He had created, He saw that it was good. No, ang gihimo sa Ginoo maayo. Pero kinsa may naguba sa mga binuhat sa Ginoo. Ngano naguba naman ang tao, doon na may mga sakit, na may mga disability, na may mga kahuyang, kakuwang, tungod ka na sa sala. Muna ang si Jesus mianhi, aron pag-ayo kanato. Aron pagpahinumdom kanato, usab nga siya, tungod kay Diyos man, muhatag siya nato kaayuhan, kay kita iyang mga anak, mga pinangga taniya. Di siya gusto nga kita magilaid sa kalisod sa ato mga lawas nun nga mga kasakitan, no? Kapaitan. Dianhi siya aron pagluwas kanato. Munay mensahe sa ebanghelyo nga siya miayo, no, sa mga amang o bungol o buta. Doon na bagi ingos partihon nga kung ang pagkaamang kung ang pagkabuta sa tao makapalayo sa tao sa mga butang, ang pagkaamang o pagkabungol sa tao makapalayo sa tao sa iyang isikataw. Mas grabe gyud aning bungol ug amang, kay wa kita mahimong kanang gitawag og intimate close relationship, because relationship starts with communication. It starts with speaking, no? Muna kung amang ta, di kita maka-establish kayo og suod nga panaghigala. Muna ang Ginoo kay mianhi man siya aron pakigsuod kanato. Mianhi siya diha sa dagway ni Jesus aron pakighiusa kanato. Yang giayo ang atong pagkaamang. Giayo niya ang atong kakuwang sa pagigrelasyon niya. Muna diha kang Hesus, nahimo kitang suod sa amahan. Kay nahimo kitang nahimo kitang suod ni Hesus by calling Jesus, by invoking the name of Jesus. We become true children of the Father. No, pinaagi sa pagpakigsuon nato kang Hesus, pinaagi sa pagdaig, paghigugma, pagsimba nato kang Hesus, nahimo kitang suod sa amahan. Kaya ang gusto sa Ginoo nga kita makigrelasyon kaniya. Ug ang pakigrelasyon kaniya ana man magsugod sa atong pagkukabildo kaniya, di sa pagampo, di sa pagpangamuyo, pagpangalyupo. Munang iyang gitangtang ang atong pagkaamang, no? Munang hagit sa ninato sa atong pagpasalamat sa Ginoo, makigrelasyon sa ta sa atong isikataw, pinaagi sa paghigugma, pinaagi sa pagtabang, nga giayo kita sa Ginoo sa atong pagkabungol aron kamao kita maminaw sa pulong sa Ginoo. No, dili lang ang mga pulong sa kalibutan mo ato paminawon, kundi ang pulong sa Ginoo. Giuli ka nato sa Ginoo ang pagkabuta, no? ang gitangtang Ginoo ang atong pagkabuta, giuli sa Ginoo ang atong kahayag aron makakita kita sa mga dagkong buhat sa Ginoo, aron makaday kita, makahimaya kita sa Dios. Kay mao kini sala sa mga Hudiyo sa karaang panahon, nga wa nila ilha ang kamaayo sa Ginoo, nga ilang gikalimtan ang iyang makanunayong paghigugma kanila. Isimba sila mga Diyos-Diyos, nitalikod sila kaniya, nagpakabungol buta sila sa Ginoo. Muna ang Ginoo gusto makita makigrelasyon kaniya, sangpit kita kaniya, ato siyang daygon, himayaon, simbahon, ug ato siyang ipakita nga ang gasa
nga sa pakisulti, pakikukabildo ato sa gamiton sa uban pinaagi sa pagpadayag sa atong paghigugma sa atong isikataw. Kunya ato sang gamiton ng atong gasa sa pagdungog, pinaagi sa pagpaminaw sa mga panginahanglan sa mga agulo sa uban. Ato sang gamiton ng atong mga kahayag sa atong mga mata sa pagtanaw, pag-ila sa kamaayo sa Ginoo o pag-ila sa atong isikataw nga ato orang igsuon. Kaya doon nagiti usa ka maestro, maingon siya mga estudyante, children, kung sa may timailhan nga nagsugod na ang kabuntagon o wa nay kangit-ngit, dili na gabi Ningon sila nga, sir, mailhan na gyud nga nagsugod na ang buntag, wa nay gabi kon makaila ka nga kining kahuya, mangga, nya kaning usa, chikos. Yon, very good, very good. Ikaw, Tapulado, sir, mailhan na to, nga hayag na, buntag na, kung mailhan na to, nga kining mananapa, kabaw, nya kani tigre. No, lahi ni sa kabaw, lahi ni sa tigre, lahi sa unggoy, maklaro na nimong diferensya. Ingon, very good. Unsa pa gyud? Ingon, wala sila katubag. Ingon, ang ilang maestro, ang tinudanay gyud nga hayag na, kung ang tao muila na siyang silingan nga iyang igsuon, nga angay higugmaon, tabangan, kaluy-an, atimanon, amumahon, munay tinud-anay nga hayag na, munay tinud-anay nga buntag na. Pero dili pa kay kakaila sa imong silingan nga imong igsuon nga angay higugmaon, kaluy-an, tabangan, kana ngit-ngit pa, gabi pa. Musa na sa atong kinabuhi. Kung sa atong pagkakristyano, wa pa gina sa atong kasing-kasing ang pag-ila, nga ang imong isikataw, imo rang igsuon, ngit-ngit pa ng imong kinabuhi. Wa pa ta mahayagi. Muna importante kaayo nga ang presensya ni Jesus, kaya ang ablihon, pag-usab ang atong mga mata, aron mahayag, makakita kita sa kahayag nga gida ni Jesus, aron diha sa kahayag makit-an nato nga kita dayang tanan mga managsuon. We are all brothers and sisters. We have only one Father. Ato papakan ang Dios Amahan, no? Kay mo ni ang damgo nga kita makailhanay, magkahigugmaay, maginunungay, kay we have only one Father, and we are all brothers and sisters in Christ. Manindog kitang tanan, nagatuo kami sa Diyos ang Amahan, makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Kang Kristo yung bugtong anak Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak Santa Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilangsang sa krus, namatay gilubong, mikonsad sa mga nangamatay sa katulog ka adlaw na banhaw, gikan sa mga minatay misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagahom nga tanan, gikan dito mubalik sa rong paghukom sa mga buhig sa mga minatay, nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambita sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug pagkabanhaw sa lawas kinabuhing way katapusan. Amen. Ang Dios kanunay nahinangop kanato ug nagpatilinghog siya sa ato mga pag-ampo. Mag-ampo kita alang sa mga pinahanglan sa atong simbahan ug sa atong kalibutan diya sa pagingon. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, mahinangpong mudawat sa tanang katawhan o mudasig kanila sa pagpuyo diha sa matuod nga Kristohanong kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan sa kanunay
Himuon nilang sumbanan ang Dios nung kaluoy, diha sa pagtagad nila sa ilang mga katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga kanunay natong pangitaon si Jesus, diha sa uban, sa ingon, baguhon nato ang atong panglantaw sa kalibutan, sama sa panglantaw ni Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang masakiton na nag-antos, nabugatan sa palasunon, ug nagbangutan, makasinati sa makaalim nga gugma sa Dios, diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong tiyupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga matuuhong mihalina, makadawat sa ilang ganti, ang kinabuhing dayon, didto sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. O Diyos, mga mahan, dungga kini mga pag-ampo, binagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo ihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimuot kanimo. Diyutay lang kining ihalad ko karon, apan kinasing kasing. Dawata kining akong ihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikad. Diyutay lang kining ihalad ko karon, apan kinasing kasing. Diyutay lang kining ihalad ko karon, apan kinasing kasing. Naigsuon, magampo kamo, arong ako yung sakripisyo. Dawaton ta sa Diyos Amahan, magagagahom sa nga tanan. Dawatan ng taas, Ginoo, ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pagimaya sa ngalan, alang usab sa itong kapuslanan ug tibok niya ang santos ng simbahan. O Diyos sa kalinaw o gugma, himuang kini nga mong halad nga tinuod nga pagsimba kanimo, o nga makahiusa namo kanimo kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. hamon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug
Santos nga mahan, Diyos nga tunhay, magagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit, kay nakita na mong imong walay kinutubang gahom. Diya sa imong paagi sa pagpangluwas, mianhi ikaw ron pagluwas ka na mo, pinagi sa gahom sa imong pagka-Diyos. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami, pinagi sa usa nga sama ka na mo. Gisalikway sa tawang pagpakighigala kanimo. Apan ang tao mismo mao'y nag-uli ni ini ka na mo, pinagi ni Jesu-Kristo, among Ginoo ug busa. Uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos yun ikaw, Ginoo, buras ng kasantos ipadalangin mong Espiritu. Aro pagsanto sa iyong agasaro manghimo ganilang kanamo nga lawas dugo ni Jesu-Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong gugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kami pag-usap, mihatag ni ini, ngadto sa mga tinun-an ug miingon dawata kini, og panginom ka mga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhatag kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo balik manhi. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan, nagapsalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip, nga angayan, nga moatubang, o moalagad kanimo, himoa, nga kami, nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo, inumdami Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, o sa tanang mga pari. Inumdami usab, ang among nga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila,
ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Senyor San Jose, sa mga apostoles na mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan uban kanila. Amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatag na kanimo magagagahom nga amahan sa gahiusa sa Espiritu Santo ang tanan dumugog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karo magampo kita sa amahan na tungawito ng mga pulong magitulungan natin ni Kristo atong manunubos. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, o pasayloan kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasalanan namo, o dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunuan luwasan kami sa dahutan. Pangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahon naron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sanaw milayo sa tanang kasamo. Samta nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko ka ninyo ang akong kalinaw, ihatag ko ka ninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala ko nila ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibol sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa ka ninyo. Maanasab kanimo. Karon ti pakita ang timaan tung pagkamanagsuon ang panagdait naging tanan. Peace and love. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluhoy kami. Kaluhoy kami, Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa
sa Ang igsuon mao kini si Jesus ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulhan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, di ko ang ayong kulat. Kanimo, pamulong lamang. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. I will bring you home. I love you and you are mine. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kining gasa sa imong anak magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan.
Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga pahibalo. Una, ang atong second collection karon alang sa Social Media Congress. Usbon ko ang atong second collection karon alang sa Social Media Congress. Ikaduha, ang atong second collection alang sa JP2 Home for Priests ni atong August 31 ug September 1 niabot og 31,483 pesos nga atong i-remit sa Economos. Salamat sa inyong kamanggihatagon. Ikatulo, nahuman na ang repainting sa atong simbahan, inside and outside. Mao kini ang nagasto nato tanan sa labor ug materials. 2,013,361 pesos and 47 centavos. Nagahangyog yapon kami sa inyong suporta sa ongoing proyekto sa atong simbahan nga mao ang pag-improve o paghanay sa atong parking lot. Ikaupat, karong Huwebes, September 12, magsugod ang Novena Mass alang ni San Mateo matag alas 4:30 sa hapon. Ang fiesta sa Ulogon karong September 21. Kini gipasiugdahan sa atong mga kolektora. Ikalima, ang Handmaids of the Lord, usa sa mga family ministries sa Couples for Christ, mupahigayon o Christian Life Program kung CLP matag Domingo sa 1:30 sa hapon dito sa St. Anne Chapel, A.S. Fortuna, Bacilid, Mandawi City. Giawhag ang mga interesado sa pagtambong. Ikaunom, mensahe gikan sa Mandawi City Health. Nagadaghan ang kaso sa dinggi sa atong syudad. Atong hinumduman ang pag-amping sa atong kalawasan ug pagsunod sa mga tambak sa mga espesyalista. Giawhag usab ang tanan sa pagpanglimpyo sa atong tugaran aron mawala ang posibleng puy-anan sa mga lamok nga maoy nagdala sa sakit sa dinggi. Ikapito, ang Archdiocese sa Sugbo ug ang Asosasyon sa Children of Mary, Vincentian Marian Youth, mupahigayon na usab sa tinuig nga Walk with Mary. Inubanan sa ubang mga imahe ni Maria sa nagkalain-laing titulo, ugma September 8, Domingo. Adlaw nga natawhan sa atong mahal nga Birhen Maria. Magsugod ang posisyon sa alas 4 sa kadlawon. Adto manukad sa Asilo de la Milagrosa Chapel, Gorordo Avenue, ug mutapos sa usa ka santos nga misa ngadto sa Plaza Independencia. Gidapit ang tanan nga magdala og imahin sa mahal nga Birhen, rosaryuhan, kandila, payong og transistor radio aron makapaminaw sa pag-ampo sa Santos nga Rosaryo nga isipya sa kahanginan sa DYRF-EMS radio station. Hinaot atong suportahan kining maong kalihukan. Sa katapusan, ugma September 8, birthday sa atong inahan, Mama Mary, naay floral offering every Mass during the recessional hymn. Please bring flowers. Daghang salamat gikan sa the team of pastors. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Manalangin kaninyong Diyos nga magagagahom sa tanan ng Amahan, ng Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Apo
Matapos na ang misa, tunaro ng kalinaw, gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magamahan kitang aron, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon, pagtundan ko ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon sa gihapon, atong pagsimbahon. May gabi kanatong tanan.